Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og bulang kristal. Kakita na ba kag bulang kristal, Sib? Sa karaan kunong panahon, kining bulang kristal hilabihan kagamhanan. Kinsa kuno yung magkupot sa bulang kristal, makakita sa ugma. So labihan kagamhanan nga kahimanan ang bulang kristal nga gisaligan sa mga gingharian, sa labing bantugan nga mga hari. So ang mga hari nga labing madaugon sa natad sa panggubatan kuno Sib, dunay bulang kristal. Kung makakita kuno sila nga winnable ang gubat, atake dayon. Pero kung ang bulang kristal mo pasidaan nila nga medyo pildihonon sila, mangita silang paagi sa pakighigala sa ilang kaatbang nga gingharian. Pero through the years, ang bulang kristal nahimo na tinubdan sa korupsyon. Daghan na kayo magpaila, daghan na kayo magpatuo nga dunay bulang kristal, nga antuyo dili ang pagtag-an sa ugma. Wa na gani pagpagkaron ingnon nga duna sila'y gahom, kundi ang bulang kristal gigamit na lang sa pagpangwarta, sa pagpangilad, sa pagpanunto, sa pagpanlingla. Usa sa labing halandumong sugilanon, halandumon in the sense nga hatod karon na hinumdum pa ko, ako nabatian sa batanon pa kay ko nga broadcaster. Usa na to ka viewer naghisgot og sa atong programang Cuentas Claras. Programa to namo ni Edgar Gutierrez sa DYRF. Mga batanon pa Miss Edgar, pag-programa na mo itong Cuentas Claras. Katong Cuentas Claras, later on na nako nahibawan, dili to original nga format namo sa DYRF. Dili siya kinopya, kaya di man gid siya faithful nga copy, pero popariha siya og format sa programa sa Cable News Network. Itong bago pa kayo ang CNN. Dili pa sama ka kontrobersyal ang CNN karon. Pasangin lang na ang CNN nga walhon, pasangin lang na ang CNN nga dura iya kaugalingong political agenda. Sa bago, si Ted Turner, ang bana ni Jane Fonda, mao'y original pa nga tag-iya sa CNN. Doon na sila programang gitawag og Crossfire. Katong Crossfire, doon ay duha ka komentarista. Ang usa ka komentarista, Republican, ang ikaduhang komentarista, Democrat. Kasagaran ato ang mga tigpamakba, ang labing maayo, labing larino, labing pinto ka manulti sa mga Democrats o mga Republicans, mo'y mag-atbang adto sa Crossfire. Pagsugod na mo sa Cuentas Claras, wa ko kita Crossfire, kaya di pa man kumun sa una na makakita kag CNN. But apparently, si Sir Baby Kamumot, na mo'y among manager, mo'y among program director sa DYRF sa una, familiar ining Crossfire, kaya magsimot siya biyahe sa nakaliling kanasuran sa kalibutan, and presumably, ang ilang Pinoy-anan doon na siya ay satellite, kaya niadto, sa di pagkakita o CNN, kailangan doon naman kay satellite dish. Wa pa man kaayo cable television sa una. So, mauto ang format sa Cuentas Claras. So, karon kamo nga naghandom nga mahibalik ang Cuentas Claras, mauto siya sinugdanan sa Cuentas Claras. Ang konsepto mao, maglali sa usa ka issue, gikan sa opposing points of view. So, sa usa ka issue, dunay mo supak, dunay say mo dapig. So, mura siya, kung debate pa dunay proposisyon. Sa among panahon ni Edgar Gutierrez, dunay kontrobersiya. So, dunay pangutana, unya, uyon ba mi o supak mi? Di mi mahimong magka-uyon ng Edgar. Ang usa na mo uyon, ang ikaduha supak. Sa pagsugod namong programa, ang mga listeners di man maka-distinguish. Di naman sila maka-distinguish nga nag-role-playing rami ba? Nga gisugo rami, pag-take ani nga side, ang pikas, of course, mapugos pag-take sa opposing side. Ang ubang mga listeners mo confused, ang ano man kagar, ang ano man galiw. Masuko na sila ba? Di na nila ma-distinguish ang among role-playing ug ang among tinuod nga baruganan, among tinuod nga opinion. Utong nareklamo mi ni Sir Bibi nga, Sir, gilad mo guys, mura mamig papasangin lang, Sir. O gahapon supa ka, karon uyo na sad ka. Nga naman mo, wa mo yung klarong baruganan. So, ingon Sir Bibi, sagdi lang.
ato na sulbaron. Aron mahibaw yung mga tao nga nag-role-playing ramo. Di mo mahibaw unsa inyong side anang isyuha hangtod pagsugod sa programa. Unsaon man na sir? Siya, mag-antog ta. So, pagsugod sa programang Kwintas Claras, ipahibaw ninyo unsay proposisyon, unsay kontrobersiya nga atong tukion, panlitan. Uyon makaghabal-habal. Although pa may habal-habal diadto sa among uyon ka maghabal-habal. So, ang usa uyon, ang usa supak. Pero wa pa mo kahibaw, kinsay uyon, kinsay supak. So, mag-antog mo. Mag-antog si Edgar o Sinsio, hari gani si Leo mo uyon. Kung patay gani si Edgar mo uyon. So, ang opposing side. Aron mahibaw yung mga tao, dili day na ilang baruganan, kung day ni, kining pag-articulate lang iba sa mga argumento, pabor ug supak sa usa ka kontrobersiya. So, mao na to ang format namo nga kami mismo challenging kay ito kay di mi kahibaw sa imong side, so di mi makatuon days before. Although, mahibaw mi sa among topic one day before kay inikahuman sa among Kwintas Claras, mag-meeting mi, amo na sang sabutan unsay imong topic pagkasunod adlaw. So, murag usa ka adlaw ang among pagtuon. So, among tun-an lang ang duha ka sides. Ang tanang argumento pabor ug supak sa mapilian nga topic pagkasunod adlaw. Pero kadto nakasulbad to sa among concern nga masaypan sa mga listeners nga murag wa mi klarong baruganan. Kay usahay na may makalimot na usay mo side anang isyuha unya pagkasunod semana pagkasunod buwan matuki na balik ang laing anggulo sa mong issue, lain na sad ang among baruganan. So pati nga ang mga viewers, ang mga listeners, wa pa may viewers sa una, ang radyo listeners pa man gyud ang among audience sa una. So na to pagkahuman ang of course lingaw kay mga tao mga argumento kay passionate man kay Ming Edgar nga maglalis. In fact, sa kapassionate na mo maglalis, usahay, makalimot mi nag-role-playing mi. Kana ba, gusto lang dyan ka nga maka-articulate sa imong stand, makapanalipod sa imong baruganan. Animated na kayo, heated na kayo ang among diskusyon. Basta doon na mga higayon, ighuman na mo programang Edgar, di may magtingganay. Pagbuwag mig pamahaw, magbuwag mig pangapi, di may magtingganay. Pagtingganay mig balik after 1 hour, after 2 hours, mukalma-kalma na ang among gibati. Madaba mi sa mga argumento. Muna nga, mapanangan-on jud mo, sugyot mo nga ibalik ang Kwintas Claras, gasto kay tus kasing-kasing. Gasto kay tus kasing-kasing. Bisag, mayon ka nag-role-playing ra ka, kuan man gyud ka. Passionate man gyud, init man gyud kay ka manlipod sa imong posisyon. Pero, daghang niingon nga, doon na untay ideklarar nga mananaog og napildi sa Kwintas Claras. Depende sa gidaghanon sa mga callers or sa quality sa arguments. Doon na untay ideklarar nga mura na magdebate. Doon ay winner, doon ay pasinunggan ang winning debating team. Ingon Sir Baby, ayaw. Kay mura man taog ni take og sides. So, naras mga tao unsa ilang side base sa inyo sa ilang mga argumentong nakuha gikan ninyo. Of course na ay mga callers nga mo pabor, na sa mga callers nga mo supak, pero dili ang gidaghanon sa callers nga supak o pabor ang atong basihan. Ingon Sir Baby, sagdi lang maghimo kong editorial. So, ikahuman sa mong lalis ni Edgar, i-play dahil na mong editorial ni Sir Baby. Pero ang editorial ni Sir Baby, wala niya ibase sa among mga argumento. Kaya ang editorial, iya mang i-record the day before. So, pag human na mag-agree sa topic, maghimo na Sir Baby siya editorial, iyang gi-condition sa technician ay nagpabatia si Edgar Filio. In fact, i-recording niya, kaya iyang to i-record ang editorial, dili, wa mi diha. Iyang i-timing nga wa mi diha. So, di mi makapaminaw sa editorial ni Sir Baby kamumot. Siya sab, gibase niyang editorial, siyang kaugaling yung appreciation sa bawang issue, sa way pagpaminaw unsay among actual arguments na luwatan ni Edgar. So, format sa Kwintas Claras. Pero, ang daghan kay mga tao, and I'm sure mo agree mo kamong nakasunod sa Kwintas Claras, nga ang labing undanon, ang labing nindot nga bahin sa programa, mao ang editorial ni Sir Baby kamumot. Kaya kato si Sir Baby, para sa wa makapamilyar, nindot kay siya tingog. Kanang tingog bitaw nga sagol minaldito niya, sagol nga kanang sober, sagol nga makinaadmanon, sagol nga bugoy. Kay seminarista man to Sir Baby, pero perti bugoy ato, perti muda atong inom, perti muda atong
istorya, pati bubangka to og mga binuang nga mga istorya, mga bastos nga mga istorya, mga lawom nga mga istorya partis teolohiya, sus, ilabihan ka makinaadmanon adto Sir Baby Kamumot. So maka-imagine ka na nindot kay ito siya mudag istorya. Ang yar nga isulti nako siya, Leo. Mga tao believe kay sa akong editorial, Leo. Kay ngano, ako masugulag in English. Niya mag-apik-apiki akong sagulag Latin. Kaya may siya Latin. Kay seminarista ba siya? Si mga tao, Leo, ganahan kay na basta sagulan mo in English. Sagulan niyo og Latin. Actually, binuang rato niya sugyuta. Ang iya gyud giingon nga, mga tao makasihag yun. Nagtuon ba ka? Wa ba ka magtuon? Pataka lawang kag bukas sa imong baba o doon na nibarog ba jud ka anan? Tuo ba jud ka anang imong mga prinsipyo? So karong hapuna, kining atong sugilanon bulang kristal, gibase nako sa usa sa mga editorial ni Sir Baby Kamumot. Nga labihan ka halandomon hantud karon akong mahinumduman ug maka panlingo-lingo ko sa kaalam sa iyang editorial. Pasaylo, paraphrasing na lang ni. Di ko makasunod sa mga pagkahanay nga mga pong, may kayong pagkalalik ng mga argumento ni Sir Baby Kamumot. But I assure you, mao na ang essence sa iyang editorial, sa usa sa among mga edisyon sa Quintas Claras. Diatong higayuna, murag ang among gililisan ni Edgar, tinuod ba, mutuo ka bagbadli sa pad? Kini atong badli sa kapalaran, mauna ba ni ang atong kapalaran? Or mag-agad ni sa atong paningkamot, mag-agad ni sa atong kakugi. Swerte ba yun? Kung ingnon ka, dimalas ang imong pad, wa na ba dyan kailang mahimo? Dimalas na ba lang dyan ka? O doon na kay mahimo? Ang imong, mas importante imong kakugi kaysa badli sa imong pad. Mautoy among gilalisan ni Edgar. Mao ni ang editorial ni Sir Baby. Ingon siya, doon ay duha ka tao na niadto og manghimad. Ang manghimad, kabahin sa kanang itong perya sa piyesta. Dahil yung piyesta, doon naman ay mga manghimad. Doon na siya booth, doon na siya tent na manghimad. Kita sa mga bata pata, kanang mga manghimad, mula na siya kabahin sa perya. Pero kasagaran din sa mga manghimad, di man na sila circus players. Di man na sila kamao mo sa kay kabayo, di na sila kamao mo layat-layat, di na sila kamao nga mo kat-kat, di na sila kamao nga mo kumpayot o mga pisi nga naang magtungab ang magnanga ang dako kay baba sa leon, di na sila ingon ana. Kuan na gina sila kanabang ang uban anay manghimad jud kunuhay, ang uban mga tambalan, ang uban mga albularyo, ang uban ana mga mangingilad. So, kamo na lay hukom unsa tong maong manghimad giduol ni Juan ug ni Pedro. Na si Juan ug si Pedro pulos ni sila mga trabahante ba sa mga kaminero in town sa munisipyo. So, mga trabahante ra sila sa munisipyo. So, gamay in town kay ilang sweldo, wa gani kaabot minimum ang ilang suhulan. So, nagkasabot sila si Pedro ug si Juan at tutas manghimad. Ingon si Juan, "Bro, ara ba ko'y kwarta, bro?" Ingon si Pedro nga, "Ako, nakoy sinsiyo. Ato lang ning hangyoon si iyo, kay lalaki man ang manghimad." So, lang giadto, "Yo, pili mong bayad, yo. Panghimad ming duha, yo. Siya, uy, tagsa-tagsa lang." Ingon tong, okay. Og kamo duha gamay ra man iya magkwarta og tagduha siya. Ingon si Pedro og si Juan, "Wa man mi kwarta yo. Si Pedro ra yo na kwarta. Pero mahimo ba yo kami lang duha?" O, sige. Mugos nyo ka, magpila man yung kwarta, piso. O, sige. Balik piso sa bagong panghimad ninyo. So, siya tan-awon sa nako ang duha ninyo kapad, una nako sultihi ang inyong kapalaran. Iyang unang gitanaw nga pad ang kang Juan. Tanong niya pad ni Juan, lingo-lingo siya, laing kay gnaw nga manghimad sa pad ni Juan. Sige Juan, standby ka. Pedro, imo pad. Tanaw niya sa pad ni Pedro, nagyango-yango ang manghimad. Bahiyom, tamis kayo siyang nislit ang manghimad. Finally, atubang na silang duha. Sige, hemang piso. Ipabayad silang daan sa wapa ang iyang pagpanghimad. Ningon ang tiguang na manghimad. Ikaw, Juan, kaluoy sa imong palad. Ang iyong palad, Juan, naghiwi-hiwi ang mga badlis, wa magtungod, wa mag-abot. Kas kay kag kwarta, Juan. Bisag unsaon yung paningkamot, Juan, pildi ka. Pobre ka. Bisag unsaon yung mugkugi, Juan, pobre ka. Perting paitas sa imong kinabuhi. Doon pa sa alkitran, ngit-ngit pa sa alkitran ang imong ugma. O man sinultihan sa mga karaang bugoy. Wa gyud kay kalaki, Juan.
parte pati agad sa imong pad. Sus, si Juan nahugno. Si Pedro gikuyawan ayay. Kapait manulti ani manghimara. Ang ubang manghimad man kay mong ulog-ulog, iprangkahan masuwan nga way ayo ang iyang pad. Ikaw dro, ikay sunod dro. Ingon si Pedro, yo, unsa man ako yo. Ingon, pahiyom ang manghimad. Siya imo tong piso, no? O yo, ako to, sus, Pedro, kanindot sa imong pad, dro. Bisa, wa kay buhaton, dro. Madato ka, Pedro. Murag, ang imong kinabuhi, Pedro, murag mahimong batubalani sa katigayunan. Tanang katigayunan sa kalibutan, bro, maglumba padung nimo. Tanang swerte, bro, naan nimo. Tanang dimalas ni ang Juan. Bisag di ka manikamot, bro, madato ka, bro, hayahay kay imong ugma. Ako nakita diri sa imong pad, hilabihan nimo ka. Ngilngig o kinabuhi, Pedro. Sus, lipayan, Pedro. Mao ba yo? Salamat kayo. Sus. Na mauli na sila, si Juan o si Pedro, imusuhan, so, man ako, bro, bati man kayo kung palad. Imus Pedro, saan naman, Juan? Di balas, mangkid ka. Sagdi lang, Juan, piskante ka, og nanak ko'y katigayunan. Tandaan ko ng katigayunan, mag-apas, magukod man ako. So, sa nisunod ng mga adlaw, apektado kay sila sa ilang, sa sulti sa manghimad. Moto nga, si Pedro, gukdonon man siya katigayunan, resign siya sa trabaho sa munisipyo, ipangutana siya siya supervisor, nga naman ka, Pedro? Di na ka magkaminero? Yung Pedro, di na, kapoy-kapoy lang kaminero, init kayo, napay El Nino, silhigo, tag-utong tutok diya daan, bugal-bugalan patas mga tao, humanatog silhig, ilabay na sa ng ilang basura, di ko pahuway ko rin sa amag, duyan-duyan ra ko. So may gibuhat ni Pedro, pauli siya sa ilang bahay, nagsigil na siya higda-higda duyan-duyan, paabot og paniudto, paabot pa ni hapon, paabot pa mahaw, paabot sa katigayunan. Nagiingon sa manghimad nga magbukod niya, mabatubalani niya. Wa siya lang buhaton, gikan sa buntag sayo, igmata niya, adto ni siya duyan, hangad-hangad na siya dito sa puno as bayabas, bisag hinok ang bayabas, di niya kanon, iyang huwaton nga mahagbong, kay gingnan lagi siya nga ang katigayunan may magukod niya. Bisag wa siya himuon ang katigayunan, mangita niya. O madato ragid siya. Mao to si Pedro. Sa pikas nga bahin si Juan. Mao sad unang iyang reaksyon, wa na. Saon pa may unsa pa may akong buhaton. Di na lang ko magkaminero, kay bisog sa ano kong kugi. Di man. Balas man akong pad. Katag ko kuno kay akong linya. Okay, mag-aabot ang madli sa akong pad. Dirit na si Juan tintal nga surrender na lang. Kung sa may andaganan. Sa badli si Ampad. Pero di tingog. Gamay tingog na nihunghong ni Juan. Juan, ayaw resign pagkakaminero. Paningkamot, Juan. Pamatudi nga sayop ang nanghimad nimo. Tuod man, pagkasunod adlaw, one day, human sa ilang pagpanghimad, samtang si Pedro nang baday-baday nas duyan. Wa na mo trabaho kay ni-resign na si Juan sayo kayo nga niabot sa munisipyo, di pa oras sa iyang pagtrabaho. Nakugang ang supervisor na si Juan. Nakuha si Juan sa iyang silhig, nakuha si Juan sa iyang kariton, sudanan sa basura, ni adto sa iyang assignment sa merkado publiko, gihipos ni Juan ang tanang hasang sa isda, gihipos ni Juan ang tanang mga biya nga mga dahon sa saging, mga putos, mga plastic na mga putos sa mga pagkaon o mga palaliton dito sa merkado. Wara abti og 2 ka oras si Juan, nahurot niya paghipos ang tanang basura sa merkado, nahawa na niya, adto siyang supervisor, sir, asa man ko sunod, sir? Tingkurata sa supervisor, usually tibok buntag to ang pagpalipos merkado, nahimo lang ni Juan sud sa 2 ka oras. Ingon ang supervisor, kapahuway sa kaniyo Juan, i-assign ti ka og lain. Pagkataon-taon, human si Juan inom lang gamay kay kape. Sir, ready na ko, sir. Mano ko pahuway? Pagkabili ba supervisor? Mao ba, Juan? Sige. Adto ka sa opisina sa mayor, Juan. Mayo, pa moabot ang mayor. Ikay limpyo dito, Juan. Pulido kay kag baagi o, dialing bilib ang mayor sa imong pagpanlimpyo dito. Tuon mas Juan, kat-kat sa munisipyo, ikaduhang andana mas munisipyo ang opisina sa mayor. Iyang gitrapuhan ang lamisas mayor, iyang isilhigan ang saog, iyang gilampasuhan ang kanang tibuok nga hawanan sa
opisina sa mayor, perting sinawa, makapanamin ko ang mayor. Ini, nakapanamin ko mayor, pagsuod niya siyang opisina. Uperti niyang hinangupa, Juan, ikaw gi-assign din, he? O mayor, onyor, ingon man si sir nga, nahuman naman ako sa Miss Mercado, ako kuno'y i-assign diri sa imong opisina. Ingon mayor, oy, ingat si kinsa imong supervisor, si Tiago, Inas Tiago, ha? Ikaw na'y tiglimpyo diri sa akong opisina. Kada buntag, ikaw na i-assign din. Jesus, malipay ako mga bisita, Juan. Kung ingon ini kalimpyo akong opisina, way magmugot, Juan. Na muari makiksulti na ako sa opisina. Perting limpyo, ha? Perting sinawa sa palibot. Way abog akong lamisa, way abog ang bungbong, perting ninduta ang suga, imo pang gitrapuhan, perting hayaga diri sa akong opisina. Pagkahuman yung limpyo dito sa opisina sa mayor, ni adto na sad si Juan sa supervisor. Sir, ingos mayor, sir, adto na ko i-assign sa opisina. Mao ba? Nagustuhan ni mayor ang imong trabaho? O sir, nagustuhan ni mayor. Pulido kay sir, akong gilampasuhan ang iyang opisina, sir, perti ng sinawa, sir, hasta langaw, sir, maslay dito. Ingos supervisor, sige Juan, wala na. Okay na ka, kaya ang mayor, ni-believe na nimo. Ya sir, unsa man ko sir, wala na Juan. Pauli na, humana imo duty. Ugma, ayaw na panglimpyo sa merkado, mag-assign ko glaing tiglimpyo sa merkado, adto na ka sa opisina sa mayor. Imo suon, dili, sir, di man sana makiano, tibuk adlaw man akong sweldo, sir. Assign ko glaing sina, sir, para nga makapanlimpyo ko. Hindi ka ingong supervisor mo ba? Mutrabaho pa ka? Gidismiss na ti ka? Pauli na, ugma na sa balik. Napaman, sir, napamay oras, sir. Sige, paniod to sa dito, magnita kong laing trabaho nimo. Naniud to si Juan, maghumang paniod to, pahuway lang siya kadiyot, balik siya sa supervisor. Sir, ready na ko, sir. Asaman ko nimo assign karong udto, karong hapon. Ingon supervisor, sige Juan, balik ka tong imong pwesto sa merkado, kaya wa pa mong ginakita ikapuli nimo. Iwasa to dito ang mga bagong basura na kuha. Iwasa to dito. Ay sus, abtasuan mga alas 3, humana, limpyo ng merkado, ingon ang supervisor, sige Juan, uli na, pero ugma pag sinina ng tarong, ha? Kaya maikog ta dito sa opisina sa mayor, pag sinina ng tarong, paglimpyas imong sapatos, aron nga, maabdan ka sa mga bisitas mayor, di maikog ang mayor nimo. May nakapagkabiste. So lipay kay si Juan, nag-i-appreciate ang iyang trabaho, tuon man pagka abot niya sa bahay na siya karaang sapatos, iyang gilimpyuhan, iyang gipasinaw pag-ayo, ready na siya para sa pagtrabaho sa pagkasunod adlaw. Ug dinhi kutob ang atong sugilanon, mahitungod ni Juan ug ni Pedro. Tingali mo reklamo mo, ha? Diha ra kutob ang sugilanon ni Juan ug ni Pedro? Way ending? Di mahibaw-an kung unsay nahitabo nila duha. Na tinuod ba ang sulti sa pangagpas sa manghimad nga si Pedro gukdunon sa katigayunan o nga si Juan perting di malasa bisag unsao niya og kugi di gyud siya maarang-arang? Ingon Sir Baby Kamumot sa iyang editorial, dihirera kutob ang atong sugilanon ni Juan ug ni Pedro. Kung wa pa mo mahibaw, unsay mahitabo ni Pedro, o kung wa pa mo ba mahibaw, unsay mahitabo ni Juan. Kung wa pa mo mahibaw, swerte ba gyud tinuod si Pedro. Kung wa pa mo makasiguro, di malas ba gyud si Juan. Mao na ang tinuod niya, di malas. Uban ni Dr. Iris, o ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig, o pagpaminaw. Sa atong panahom, dayong kilong-kilong. CB girl, ato ko nung basahon na imong pad, CB. Ano ba kay pad? CB, kaitom sa pad ni CB girl. Di malas ba ka rin para, CB? O, swerte. Saan ka? Pareha ka sa pad ni Juan? O pareha ka sa pad ni Pedro? Ni si CB, kung ano kayo yung pad? Taas na og ko. Ini si bidin mo sugot na nakuptan ang iyang pad. Yang po ba? Hindi siya masugot pero usahay mo sugot sa karon ni sugot ng pagkupot. Ayaw padlinglaan ang imong pad, ha? Ang tinuod nga direksyon sa itong kinabuhi isip, ang ato yung kakugi, ato yung paningkamot. Ha, dili ta magtuwa ng mga manghimad, naghiwi ng atong badli sa pad. Okay?
Salamat sa inyong pagpakiguban.